Sa atong unang pagbasa, gihulagway ang naong sa langit, ang gitawag og bag-ong Jerusalem, na ako no ni 12 ka ganghaan. Unya sa ganghaan na ay mga mga ngan sa 12 ka nasod sa Israel, katong mga anak ni Jacob. Unya gasukad ko ni gitungtong ni sa mga sukaranan, foundation nga mga bato. 12 sad kabuok bato ang iyang foundation. Nya ang kada bato gisuwatan sa ngalan sa mga apostoles ni Jesus. Hay may mas importante ang foundation o ang pultahan? Og tangtangon ang foundation, wa na say balay, wa na say pultahan. So pasabot ani o sa tingalis mga meanings nga kadtong 12 ka nasod sa Israel nga gitawag og pinili nga katawhan sa Dios, na erase na to, na kuan na to siya, dili na to makaluwas. Ang makaluwas na gyud og mao na lig-on nga makaluwas nato, mao na gyud ang mga apostoles ni Kristo, ang bag-ong pinili nga katawhan sa Dios. Sige, lingay mong tupad ning na suod mo sa apostoles. Suod. Wa gyapon. O unsa may kinabuhi sa mga apostoles? Una, nagtuo ni Jesus nga siya mao ang Mesiyas. Mao nay una gyung trademark sa apostoles nga nituo ni Jesus nga siya ang manluluwas. Ang mga apostoles wa mo tuo nga sila maoy manluluwas, kung dili si Jesus gyud ang manluluwas. Kinsa may tigluwas ninyo, si Jesus o kamo? Maayo kayo. Part mo sa mga apostoles. Ikaduha, ang mga apostoles nagsangyaw sa kaluwasan nga ilang gituuhan ngadto sa tanang mga tao. Kamo nagsangyaw mo sa makaluwas sa atong simbahan karon? Unsa may makaluwas sa atong parokya karon? Ato ginang i-insert kanunay ang slot og ang raffle tickets og ang kulumbari. Mo ni makaluwas nya isang yaw ni napamalit mo og slot, pamalit mo og raffle tickets, nya palitsan mo aning kulumbari nga gibaligya sa cooperative nilang Padersiano. Luwas gyung simbahan nato ani. Ana. Nya unsa may hinungdan nga ang kaluwasan nga gisangyaw sa mga apostoles epektibo kaayo nga mi kaylap sa tibuok kalibutan, tungod kay ang mga apostoles wa magsalig sa kwarta. Wa magsalig sa kwarta. Matod pagay ni Jesus, panglakaw mo ay mo pagdalag puntil, ay mo pagdalag ilisan, ay mo pagdalag kwarta, ay mo pagdala og pagkaon. So ang kakabos gyud mo'y ilang gipuy-an. Kay mao man sa gipuy-an ni Jesus, dili gyud makaluwas nato kung ang atong saligan mao ang kwarta. Kanang kwarta ato nang himuong instrumento para sa kaluwasan, dili nato na isipon nga mao'y makaluwas. Kay usahay gud kita magsige matang sus ugwa kay kwarta, patay. Patay gyud. Ugway kwarta. Uy, mo abroad ko. Kay niya na ba mi mga anak. Ug di ko mo abroad. Unsa na lay kaugmaon aning akong mga anak. Mao man dayon nga. Di ba? Hasta gud usahay ang pare. Mingon, sus, kadaghan na ba na kong anak. Unsa na lay kaugmaon. Kung di jud ko manguliktag maayo. Di ba? Kanang anak sa parokya ba? Kanang mga parokyano ba? Dinhides kong postila. Gijutayan dahi ka anay. Kanilang atong staff daan. Mga 50 na guni kabuok. Mukaon ra ba sa gyud?
O niya, kana pa diha na nag-serve. Ay, bisag mga tiwasono ng uban, mukahaon gyapon. Napay mga youth. Sos, ang youth, kusuga mo diman. Padil, gusto mi ani. Aktibo man kayo niya. Wa may mga kwarta ng youth. Ang sa imong ingnon nga, kamulay pangita. Hala, gasto na sa tagkwarta. Pero, di ta magsalig, ana. Ang atong saligan, mao ang Ginoo. Muna sa pagpamaligya natong slots, o raffle tickets, o kaning kulumbari, moingon na dyan ko sa Ginoo, inigampo na ko. Lord, ikaw lagi mag-igo, muhikap sa kasing-kasing sa mga tao nga mupalit silag slot, mupalit silag raffle tickets, nga mupalit silag kulumbari. Kay ila lagi ng buhaton, Lord, luwas gining simbahan nimo. Hasta sa silang namalit. Mingo sang Ginoo, pangadji lang des rosaryo kada adlaw ay napagsigig. Unahuna ana. Ako na'y mag-igo. Ani arang-arang sa datong kita sana. Ang atong halin karon sa atong slot as of yesterday niabot nag 5,188. Oh, pakpak. Mayan kay na. Nya ang atong raffle ticket wa pa man kaabot 3,000, 2,663. Basin pag mukusog ni December 8 pamansad pero sige naman gutag bayad aning atong mga project sad mo nang palit lang sad mo niya balik-balik ka lang sad nyog palit bisan lang og kada semana palit mo usa ka ticket nya kada semana palit mo usa ka slot ang atong slot kutobra ni karong kuan ganang October 10 inig pista nato kay magkamino festival man ta dako-dako ra ba nig budget mga igsuon pero mo lagi na kamo sad aysan mo pagsalig sa inyong kwarta i-share na lang na dire ang atong saligan ang atong paghigugmaay ang atong pagtuo nya unsa may mahitabo kun ato nang ipaambit ang atong mga gasa sa mas kwarta sa atong talento o sa atong time matud pa ni Hesus ngadto ni Felipe o ni Nathaniel or ni Bartolome ningon si Hesus nasya ka na-amaze ka nga bisag wap ata magkita nakita na tika didto ubos sa kahoyng igira kay kanang kahoyng igira or mga kahoy anha na magtuon ang mga Israelita sa balaang kasulatan nga pasabot gidayeg siya ni Hesus nakaingon si Bartolome ikaw gid ang Ginoo kay bisag wap ata magkaila nakita naman ko nimo ingon ni Hesus makakita kag labaw pa ana kakita jud kas langit nga maabli ug ang mga anghel magsaka kanaog sa anak sa tao unsa may meaning ana kaluwasan nga ang tanan nga motabang sa kausa or kalihukan sa simbahan nga makapalambo sa pagtuo sama ning atong mga kalihukan kaning atong mga slots kaning atong mga raffle tickets kaning kulumbari para maginis kalambuan sa simbahan ug sa iyang katawhan sa Dios mutabang ganita ani unsa may mahitabo makakita gitag kaluwasan pero di kita mutabang ani magsigir tag tigom sa kwarta sigir tag pangwarta sangko gitas gubat sama ani ro mga dato kay mga nasod naggubat na sama aning ato mga dato kay mga politicians purti na gid hinuong hangulag kwarta dagko kay na silang sweldo diha sa kanang naa sa executive, kanang naa sa legislative, sa atong judiciary, apil na ng mga naas cabinet members, apil na ng naas mga DPWH o uban pa, dagko kay na silang sweldo. 100,000 ginang ilang hisgutan kada buwan. Pero purti pag yung kusuga mangawat sa pipila nila. Nganuan, kay ang kwarta mga igsuon, gawas nga dili makaluwas, dili makatagbaw, makaadik na noon. Kaadik, tanawag na kay kwarta, maadik ka sa syabo o sa drugas. Kay naman kay ikapalit. Na kay kwarta, maadik ka sa mga sugal, ka ng mga bisyo. Kay naman kay kwarta ikapanugal, kasino, tari, alab, tausan-tausan, milyon-milyon pa usahay ang imong iposta total to am sa kuy kawatonon sa no ana.
Nya ikatulo, maadik ka sa sex, kanang sex. O ikaw, laki ka, sikat pangitag babae. Ana, babae sa kab, sige sa kag pangitag, laki, imong bayran. Nya, may pagka babainon ka, laki kang babainon, sige sa kag pangitag, laki para imong bayaran. Nya, babae kang tumbuyon, sige sa kag pangitag, mga babae para imong ipuyo-puyo, imo lang gastuhan. Kwarta gyapoy hinungdan, makaadik sa bisyo, pari ka, ngita sa kagkuan. Mao lagi na. Basta na kwarta, pero gwa kay kwarta, labi na ang imong kwarta, gihatag di mo ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan, sama sa simbahan, sama sa mga pobre, mga mag-uuma, mga mangingisda, kada dihang mga masakiton, ang imong kinabuhi, relax kaayo. Nya, layo kay ka sa bisyo, layo ka sa sala. Naani mo ang kalinaw, naani mo ang kalipay. Di sa ka mahadlok mamatay. Muna kini mga apostoles, sama ani ni Santiago, sama aning Bartolome, wa na gyud mahadlok mamatay. Sama ni San Pedro Calungsod, ang atong patron, atong santos dinhi sa Kabisayan, o ni Lorenzo Ruiz, ang atong unang santos sa Pilipinas. Wa mahadlok mamatay. Hilingi ay mong tupad. Na okay ra nimo mamatay ka karon. Okay? Santosonon gid ka. Mao na kay okay naman nimong mamatay karon, nya kanang patay di man na magdag kwarta, ipalit na lang tanan. Unsa man yo pagpalit og slots, o dihas gawas, raffle ticket diha gyapos gawas ato opisina. Pwede sa mo makapalit sa atong online banking, pwede sa ning atong GCash, pwede sa atong kwarta padala. Karon wa na puno na ni akong GCash, ayun lang ni gamitas GCash, pero kwarta padala, way puno-puno ipadala na nga rin ako o kaning bank accounts. Sige lang pada. Nya ang atong kuan, Columbari, dito lang mo kontak sa atong bisag ako inyo kong kontakon o kaning atong opisina, pero dito mas nindot sa adto manggid ang processing sa atong admin staff. Panawala ning ilang mga numero dinhi. Karon na iniingon ako, pader, di ako'y 25,000 ipalit ko ni og usa ka Columbari kanang 70,000. Pila na lay kuwang nako? 70 minus 25. Nya, ang balance ko kanus ako niya impaso nako, imo lang na i-divide 2 years ba, 5 years ba, depende sa imong kapasidad. Wa na ditso na kaana, wa na interest charge, di ba? Nasay usa pader na ako'y kuan dire 35,000, pwede ko mo palit og 7 man na ka level sa ngato rong final nga level sa Columbari. Ako, pwede kayo. Nga ang balanse, bayari lang in 5 years. Di, gamay-gamay ra. Siya unyag akong ibaligya, naku imo sang hotdag bayad. Una pa ka makabaligya. Kaya umahuman na niya na 2 years, di, nanay naghang mo palit, ana. Di iyak ko nung ibaligya. Naku imo sang tiwason, og bayad. Imo sa tong home nog bayad, aron na nimo ang ownership. Nya una pa ka mo baligya. Insa unyag wa ko ikakas nako sayon na kay na og naay mo palit ingna siya. Imo rong 70,000 imong gipalit. Nya mabaligya na nimo ibutang ta lang og 120,000 inig abot na nang panahon na. Di imo siyang ingnon. Tagay ko 120,000 kay i-transfer ko ni sa imo nga next week. Nya na kay balance dito nga mga 30,000. Di kadawat nimo 120, hatag nimo ditong 30, transfer di sa imo nga fully paid, imo di i-transfer niya. Di ba? Di man sa mo ka maog business di. Ana ragon-agon. Ana ra man ang business. Mo na kamo karon labi na ning taga Compostela, Liloan, Konsolasyon, kani mga duol-duol dinhi. Pamalit na mo. Unya 5,000 ra may down payment. Ug wa mo ika-down payment, pangayo lang mo usa sa inyo mga anak, inyo mga apo, inyo mga bana, tas kabit, pwede lagi na. Ngayo mo diha, na down ni lang, ako na lang mo kuan. Pila naman lang na,
Butang na to, 70,000. Minusag 5,000, 65. Divided by 5 years. Oh, pila na lang imong monthly. Ako lang nagikwenta-kwentahan, pero kamaugod mo anigod. Ang punto lang ginako, magtinabangay ta para sa kaayuhan sa simbahan. Kining maong cooperative namo, kaning Sabpilisco, lamdag sad ni San Vicente Ferrer. Kung si San Vicente Ferrer, hangtod karon dinhi, nagsigig tabang nato. Ang kanang atong cooperative, nakatabang na sa na dire, kita sad nakatabang sa dito, give and take lang gining ato. Pero usaragyoy resulta, ma-develop, mag-anam o ka-improve ang atong community nga gialagaran. Kumusta maron ang ato din his Compostela nga parokya? Nagka-improve o nagka-disprove? Nagka-improve tungod kay sige gimog palit, pero dili pa gyud tanan na malit. Ato pa kining daghanon. Ako lipay sad ko nga katong akong giingon ba nga naa say na malit na to raffle tickets kay ilas ang ibaligya sama adtong taga Inayawan, pista sila karong 28 nya gapabilin sila ditong upat ka stabs tong Inayawan Chapel. Naot pa unta atong yampo nga mahurot to nila kahalin. Ako lang sa niyang i-announce og nahurot na City Health, duha ka Cebu City Health, duha sa to ka stab didto. Daghan kay na sila nya paldong sa na sila daw sa ato lang na sila papaliton. Ako sang COVID-G nga mga kuan, di lang mo kasabot anang COVID-G pero grupo na nako. Namalit sad 5 sa to ka stabs ang ilang giapod-apod didto. Nya napagitoy ko kanang sana dito sa MIPSA sa din ko ana lugara kaning ko sa to MIPSA nalimot ko ato. Basta ana na MIPSA 5 sa to ka stabs. Nya kaugma adto ko sa Alcoy Paris la. Magbit-bit na sa ko sa akong eco bag.